So bali ni mangihi ron. Imbis atos ubos. Arin ta mangihi sa taas. Yun na ginako. Hindi mo kumpiyansa kay basi mo tumban ta itong ihi. Wala ba ni dangog. Dangog nga sin. Pinanaw girkon diha sila pikas oh. Dito pa tuyag silsil na kay ngitaw. Piska niya sa mga splinter ba. Maghaapa kayo. Oh. Baga pa kayo mga idol.
Anong gipinisingan no sa niya, wa man sila kahibaw nga naibutang. Pang content na niyo niya ba, pang upload. Bensingkor bang kabilya o dako-dako na ba yun? Bensingkong kabilya. Ha? Dali lagi niya kuan mo yapon, magbakon yapon. Hibawan pa andre ro to spikas bi plastira no nya gi latangan dre oh. Ra gamay ra silunon ba. Amang tao sa adlaw nagtrabaho na. Ay puhunan. Pwede, masayro ko niya. Di ako na, dagang masakay diya siguro. Tay. Mahal na scatter og na kuan, na extra ba? Action magtaligsik. Oo, noon. Dali mahapol ay lasanga.
nawang ng ulo, yahak unsa nga eh. Nawang ulo. Daw ako ikapoy ang trabaho ara. Mapa may magplastering mo na ni. Hapit mo wan. Hapit mo wanoy. Pero hinay ni perminti ka basa yung ka. Ang natin na biyahe lang ni kita ko ano paro. Ya biyahe mo tawag. Ay ay. Biyawa ka na no, nay mangyanas to ano. Ako'y buhi nimo. Ano ba? Nanap, manap ko paro ng tawag. Hindi pa ni mulungaw wala kay ikaw pa maglungaw kasi luan. Ako'y buhi nimo nya. Ito na magkapagluto, hugas, plato, lakbang, siya man ang trabaho. Same trabaho. Ihaya no. Kaya nang bali dagay. Okay ba may manghagad nga biyahe mo sawa nya. Kuan. Ano mo kwarta, dagana ko mo kwarta dai sa. Samo to ni manghang. Bot ko mamaye. Kato ko ang kuya to na nagawa. Atong kuan, ni payoke kuno nga ni uli nga. Mapatay na ka, hapit na ka mapatay ko mo pagkumangkon. Kaya ton mo ni mo sa ko mo. Ano uyab lagi ako. Daw na. Ano kahimo mo sa plato?
Ha? Kaya dito, bay din mo dyan yung bay. Pasyon yung kagdan yung bay. Ikaw, nag-drive, kagabal-habal nga, haydon, kag mayo halok-halokan, mayo yung utong mo din mo. Yati ra ko. Tina. Ibaw ko ka, asawa ko Nakahiro ka na ka. pagkumangkot. Hindi ko nakahiro na ka. Asa may magawa niyo pagkumangkot no? Magawa siya? Yan, daw kay hawa. Takpan di ay. Ha? Takpan di ay. Nanay di. Okay ra to di usakpan. Yung malakalag, malak. Masom. Napa ko asom nga. Makumkum. Kumkum. Asom ubom. Oh. No, mangon. Na mabay na bungko. Ang bungko nila pa. Bungko mga rin mo. Miso spray man god. Ano lang yung kuyap? Nagawas yun. Nyato yung balay. Lain mo yung lani ato. Dito Negros ba? Negros. Iabot mo siya ba ako gawa? Istorya mo. Mahila na mo lani eh. Hindi ka pala daw ko iya mga nanap ko yung kaluhon-luhon. Hindi ka pala siya bulag daw. Ako na yung kuwan. Palintira na ako. Ano mama? Ano sa mama? Ito na ito niyo ma. Kami amin ang mama na yun. Man, kaya sa mama na yun. Yung katangay kwarto ba? Buwal lalo daw ako. Black lot. Piste kayo kayo. Uwar pa rin kinuwang nga kayo. Dito iyaw sa una. Ito yung mama. Yato uyaw sa una. Yung wala yung X. Lular ka sa mama ba? X-wipe. X-wipe. Eh. 1-in-1. Bawal pa mag-CR. Pero agas na nino. Agas na eh. Agas na ni kay dalan na ugtig ni ha. Oh, agas eh. Aray na magkaos di ay, bohos. Ha? Oh. Ya ra dolar kayo. One man, yahak eh. Bosan niyo tay? Bosan niyo? Gi. Matay sa kuwana. Ako dako para ko ang trabaho nito na. O gabi eh.
tuwa pero ko silsilunon kaya ha plasteringan bisan na nga. Naam di mo agi dihang cladding. Ha? Sila gyud. Sila gyud sayop mo plasteringan nila ang namo na mo agi. Mo gyud. Igor mo sila tumasugo. Masayon, mas ganahan mo ka mo plaster ko ato dito kaysa magbakbak. Ko pa to mo plaster gamay ra tag silsilonon. Plasteran di ba kaay? Di ako nadaan. Kapag di ako nadaan, nagkabag ko ng Lagi? Ya lapas pa gyud sa kuan. Lapas pa gyud sa giplastering ang silsilonon. Wa pa to plastering gamay ra silsilonon to. Nagahir ba kay ready mix ang kuan? Ilaw. Ang plastering humok ra ang ilaw magahiya. Bawo galansang na pilansang nimo mong gagmaya way tag-as. May tao sa mga sigsid-sodo rin. Saan mo yung mga tawanan? Lili. Bantay ang tawanan. Kamu pa rin mo buhos dari day? Ano mo kuno nilabot sa kuan kuno? Ha? May project speakers mo rin kita patapal dari. Kani og kato ko no? Lahat bang? Appeal naman ang plant box. Pila na mo kabuan dere? Doon na kape. Na pila mo ka tao? Upat. Deliver ni. Lili mah. Lili. Lah ini. Ay, kauwan. So, dali na nato tapuson na ito ang video mga idol kay one man. Kaya di taga-kuwan, paway mo ta. Sang CR dali ako, nandun taga yung gripo. Ano na magka-CR dali?